na imong gihatag sa amo aron nga ma-share ang services and programs ni Pag-ibig Fund. Yes po. Murag usas mga recent ninyo sir nga mga aktibidad og promo sir nga gi-launch last week if I'm not mistaken mao ang inyong Asenso Rider Raffle promo. Tama ba sir Cyril? Yes ma'am, daghan kayo. First of all ma'am, daghan kayong salamat no sa inyong tabang no sa pag-promote sa ato ang Asenso Rider Raffle promo. Mhm. Amo lang i-announce unta ma'am no na ang ato ang preliminary draws duha ka semana na lang magpa-raffle na ta no. So sa mga riders nato dira no, sa mga app-based logistics partners nato dira, ginauhag ta mo nga magsugod na og save no with a minimum of 100 pesos aron nga naamoy dunamoy electronic raffle ticket no. So again, 100 pesos is equal to 1 raffle ticket. So mas dako ang inyong i-save, mas daghan ang inyong raffle tickets. Unsay madaugan nato sa preliminary draws nato no, naa kitay 8 ka brand new motorcycles with CPTL insurance and LTO registration, 8 ka smartphones ug 8 ka 20,000 pesos no. So mao ni siya ang ato ang madaugan 2 weeks from now pohon no. So sa mga app-based logistics riders nato dira mga partners, sugod na ta og save kay ang ato ang basis ani is ang ato ang savings from May 25 up to June 30. Sige po. Sir, ang atong raffle himuon sir, asay mon? Online ba niya sir? Ito siya ma'am. Ang inyong raffle promo po, asa siya himuon ang draw, I mean. Asa himuon sir, online? Yan po. Oo. Opo. Ang ato ang raffle draw po is via online no. Kaya ang ato ang preliminary draw simultaneous ni siya ma'am, nationwide ni siya, Luzon, Visayas, Mindanao, no. So kato siya, natay specific winners sa Luzon, natay winners sa Visayas ug naapod kitay winner sa Mindanao. So mo to siya ginaawag na mo tanang riders nga mag save na sa Pag-ibig Fund no. Aron basig ka muna ang next na makadaog sa ato ang raffle prizes. Okay, sir, klarohon lang ako, sir. Kung rider ko karon, naminaw ko niya, kaniadto ang akong trabaho, nagtrabaho ko sa kumpanya, medyo taas-taas na ako ang time dito sa kumpanya, unya dako na akong savings. Mo count ba to siya, sir, sa ako ang raffle entries nga imong giingon? Okay. Ang kaning basis sa ato ang raffle entries, ma'am, no, is from May 25 to June 30 only. For preliminary draws na siya, ma'am. So between that time, ma'am, kailangan nakahulog kita sa Pag-ibig regular savings nato as other earning group or kaning ginatawag natong individual payer. No? So kailangan pag mag-deposit ta sa Pag-ibig, magpakambyo po ta sa ato ang status. No? So mao to siya ang ato ang basis, ma'am, from May 25 to June 30 only. Okay, sir, what if, sir, dili ko rider, no? Dili naman ako panginabuhian. Dili ko pwede mo appeal, sir? Maura ba na, klarohon lang nga to, sir. Basta naay gusto mo appeal day, sir. Sige po. Kato siya, ma'am, ang kaning Asenso Rider Raffle promo na to is exclusive only sa ato ang mga app-based partners, ma'am, no? Kaning Foodpanda, Grab, TukTok, o dagan pa uban. O kaning mga TNVS na to ginatawag, ma'am, no? Or kaning Transport Network Vehicle Service. So mo ni siya tong mga Grab taxi, no? So sila lang, ma'am, exclusive lang sa ilaha ang promo. Kung dili ka under ana or dili ingana ang imuhang panginabuhi, dili po ta pwede mo appeal no sa ato ang Asenso Rider Raffle promo. Do na ba'y kuan, sir, kanang i-check dito nga pagpamatuod nga ikaw usa ka rider? Unsa ang paghahibalo, sir? Sige. Before before launching manggut, ma'am, no, atong June 14 naa manggut tay registration ato. Okay. No? So naami mga links na gihatag, nag-register sila dito ug naa sila specific questions no na makabalo mi kung kaning app-based rider ba ka or TNVS na kaning driver, no? So mao to siya ang amo ang basis, and aside from that po, pag naghulog na ta sa ato ang regular savings, gi-require po sila, ma'am, na ipa-change ang ilahang status sa pinakaduol na Pag-ibig branch. Ipa-change ni siya to other earning group or kaning ginatawag natong individual payer. So mao na siya ang amo ang basis, no,
na makaibalo may nga app-based rider gid ka. All right, sige. Para sure yun, sir, nga para gud sa mga riders. So sa mga riders na minaw karon, no? Og sa mga apply pa. Sir, kung gusto mo appeal ba ya? Mo apply lang ko pagka rider para maka-appeal ko na yung promo. Pwede sa kayo. So Pwede ka tayo. appeal na sa Ascenso Rider Raffle promo mga kasama. Yeah, speaking of mga online naman gid ni sir, ang ato ang virtual pag-ibig mobile app, sir, no? Available na siya of course sa Google Play and an App Store. Nga dito na to sir makita ang atong mga information sa ato ang tanan ba sir nga information sa usa ka member makita sir sa virtual pag-ibig mobile app, Sir Cyril? Okay po. Sa ato ang virtual pag-ibig na app, ma'am, no? Kung kita na ay nag-create tag account, no, sa virtual pag-ibig nato, makita nato dito ang ato ang number of contributions or kaning ginatawag natong regular savings, no. So kung pila ta ka bulan nagtrabaho, makita nato dito if ever nga naay discrepancy, mao na siya ang isa pod sa mga advantages, no, sa ato ang virtual pag-ibig app, kay makita nato ang discrepancies. So if ever natay mga discrepancies sa number of contributions, utang nato 6 years na ka nagtrabaho pero ang imong contributions is total of 5 years lang, pwede nimo na siya i-question. Aside from that, pwede ta mag-apply og loan, ma'am. Dito pinakadali nga process, paperless. If ever na ay virtual pag-ibig po nga to ang employers. And pwede po ta mag-file og claims dito And lastly, under development pa siya, ma'am, or currently gina-develop pa siya sa ato ang mga IT, no, or sa ato ang mga web developers. Makita na po nato puhon ang ato ang housing loan dito. Okay. So totally, basically, ma'am, si virtual pag-ibig mura na po siya virtual branch, no. So ginawag na ko, Nice. if ever wala pa mo virtual pag-ibig accounts, download na o mag-create account na ta.